The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. For the law of life-giving Spirit in Christ Jesus has set you free from the law of sin and death. I give them eternal life, and they will never perish. No one will snatch them from my hand. The Lord is my helper, and I will not be afraid. What can man do to me? For all who are led by the Spirit of God are the sons of God. Luke 11:23 says, "Whoever is not with me is against me, and whoever does not gather with me scatters." Mark 9:23, "All things are possible for the one who believes." Now Hosea 4:6 says, "My people are destroyed for lack of knowledge." Sa dili pa kita mga padayon sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, nanginahanglan kita nga makaandam ta sa atong kaugalingon. We have to prepare ourselves before we continue our Bible study. If we still have sins, well, this become barrier to our study. So God mandates us to name all those sins, admit that we've committed all those sins. Diha sa 1 Juan 1:9, 1 John 1:9, matod pa sa in English, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness."
Humani mo buhata ka na ikaw andam ng usab. Kaya ikaw mapunda naman usab sa balaang Espiritu Santo. Panalang kanimo dili magtotoo. If you are an unbeliever, giawhag ka o gidapit ka sa paggamit niya ng imong free will, sa paghimo sa labing manungdanong desisyon nga imong buhat sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 ang siya gisulti. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 4:12. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa sa hilom mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan. Nining lain sa mga higayon nga diin kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat nga imo pa kaming gipabuhi ang tuning higayuna. Kini gumikan lamang sa imong gugma, sa imong kaluoy, sa imong kortesiya o grasya. Salamat o Diyos ni among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Among gianggon kini nga grasya, imo kining giandam sa kaniya tungwa pa ang tanan. Aron kami makapahimulos nini o Diyos. O sa ingon magatubo ang among kalag. Pinagi sa among pagtuon sa imong pulong. Andaman na kami karon Diyos. Tangtanga mga babag na niya sa among munahuna. Give us the necessary concentration. Pagpunting, pagdupot gayud sa among pagtuon sa imong pulong nining adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato nga mga suki o mga higala o mga igsuon diha ni Kristo. Once again, ano sa kita nining atong daily Bible study through the YouTube o aniya pa kita magadupot sa atong tunanan, pagtulunan nga giuluhan o grasya. Grace. O nasayo na kita nga ang grace is God's policy. If God has His policy, His arch enemy, ang iyang nagunang kaaway nga mao si Satanas, nga kan ni Lucifer, naapod siya ay policy. Si Satanas dunay policy just as God has His policy. Like I said a while ago, God's policy is grace. Iyan ni Satanas, evil. So this is a conflict. This is a battle between the forces of grace, which is from God, and the forces of evil, which is from Satan. O kita na sa taliwa, papiliun ta, unsa may atong kanang kuyugan o musanong ang grasya ba sa Diyos o ang dautan ba ni Satanas? You see, God gave us free will for us to use, for us to decide. Kay atong timandaan usab ang prinsipyo nga nagabarog kanunay nga with that freedom of choice, kay kini free will is freedom of choice man. With that freedom goes responsibility. Kita ra gyud ang manubag, natural. We are the only one accountable, responsible, and answerable. Sa matag himo natong desisyon, kita ra gyud manubag. Gusto? Okay, kini review lang gihapon. O karon kanang like we said before, nga ang grasya gidefine kini nato sa English og grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross.
Apan kung imo na nang dinangkubon, tibukon, ang grasya, lihok, ug buhat sa Dios, alang kanimo, tao. Dili ka angayan. Okay? Nagalihok gyapon ang grasya sa Dios nga na kanimo, apan di ka angayan. You do not deserve it, you do not earn it, nor work for it. Kay buhat man sa Dios, dili man imuha. Okay? So, grasya. Mao ni atong giduputan nga pagtuon. Now, by the way, last time, atong gibiyaan kadtong bahin sa kadaugan, batok sa kamatayon. Okay? O ganto namang gihisgutan ang description o paghulagway sa kamatayon sa usa ka magtotoo. Okay? O karon atong ipadayon ni. Okay, I hope imo na nagi hinay-hinayan sa pag suwat diha sa imong notebook o papel ba. Aron di na nimo makalimtan. Now, mitukbil tagamay may tungod sa rapture, di ba? Rapture of the church or pagsakgaw. Well, bahin sa rapture, there is no prophecy to be fulfilled before the rapture occurs. Wala. Ugway bisag mausa ang nasayod sa kanusa kining rapture may tabo, which could take place mahimong may tabo karon. Human na to sa atong Bible study tingali, o ugma, o anytime in the near or far future. Now, however, kanang kining generation of believers, kita will not experience physical correction din he. This one generation of believers will not experience physical death, but will receive the resurrection bodies apart from dying. Ambot pa sabot nga inikabot nining rapture niya, buhi pa kita. Then kanang ang muuna og bangon mo kadtong atong mga hinigugma, mga magtotoo only believers nga nauna nato, meaning nangamatay sila una. Sila muuna og bangon gikan sa ilang ilang lumnganan. Nabitaw na sa 1 Thessalonians unsa gisulti diha, 1 Thessalonians 4:16-17, ato ang i-quote ng puting usog, no? It says there, the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. So shall we ever be with the Lord. Now, okay. Biyaan sa una nato kanang rapture, no? Kay dili man nimo atong giduputan nga topic. Now, atong gilagway kanimo ang kamatayon sa usa ka magtotoo. The description of physical death, nagalakip niini ang 8 ka mga characteristics alang sa magtotoo ni Hesus Kristo. Characteristic number 1, ato man nagisgutan last time, tungod kay ang kamatayon kadaugan man sa Dios. Okay? The grave has lost its sting. Ang iyang la sa lubnganan na wagtang. Unsay gisulti sa 1 Corinthians 15:55. O death, where is thy sting? O grave, where is thy victory? Now, 1 Corinthians 15:57, thanks be to God who gives to us the victory through our Lord Jesus Christ. Muna ay characteristic number 1. Adto tas characteristic number 2.
Death means wa na kay inunta appointment sa paghukom. You have no more appointment with judgment. Diha sa Hebrews 9:27-28, nagaingon ka na, inasmuch as it is destined for mankind to die, but after this death, an act of judgment. So, Christ was sacrificed once to take away the sins of the many, and he will appear a second time, not to bear sins, but to bring deliverance to those who are waiting for him. Now, alang sa kanang dili magtotoo, okay? Anaa siya appointment. Human gyud siya mamatay physical. Okay? Hindi kamatay niya sa iyang lawas, of course. Hindi man mamatay ang kalag, ang lawas man lang. There is an appointment after death for judgment alang sa dili magtotoo. Now, apan kanang mga appointment, makansilar lang, mapapas lang, mawagtang lamang in the case of the believer ni Ginoong Hesukristo. Ikaw nga magtotoo, wa kanay appointment for judgment. Okay? Na naman na diha, klaro man na kayo sa pulong sa Dios. Wa na kay appointment. So, diha sa Roma 8:1, sige sulti. There is no judgment, therefore, to those who are in Christ Jesus. Sabta ginapagayo. Wa na appointment alang kanimo nga luwas na. Okay? Adto tas characteristic number 3. Now, alang sa magtotoo ni Ginoong Jesucristo, ang kamatayon nagkahulugan kini og labing kadakong panalangin dito sa langit. Una pa, mahitabo ang pagsakgaw o ang pagkabanhaw. Okay? Kaya diha sa 2 Corintios 5:8, we are said to be unsa? Absent from the body, but face to face with the Lord. Na, ayaw na kalimte. 2 Corintios 5:8b. Now, kanang face to face with the Lord, unsa man na, kung imong ibalik ang imong English grammar, unsa imong pasabot? Face to face with the Lord, prepositional phrase na. Okay? It is a prepositional phrase nga naga kanang kahulugan o lawas nga taghuat. Manay akong gihubas Bisaya kining interim body. Lawas nga taghuat. Samtang kita nagapaabot sa pagkabanhaw while we wait for the resurrection. Now, kita magapundok, we are gathered uban sa atong mga hinigugma nga atong mailhan. We can recognize after departing from this life. Okay? Ang physical nga kamatayon, physical death, gihulagway usab kini ingon nga absence of tragedies and disasters in life. Now, unsa isulti sa Revelation 21:4, God shall wipe away all tears from their eyes. Iyang pagapahiran ang tanang mga luha gikan sa ilang mga mata. Wala nay kamatayon, wala nay paghilak, wala nay kagulan, wala nay paghia kanang, wala nay pagsinatig sakit, tungod kay ang karaang mga butang ng labay na. Revelation 21:4. Wala nay kamatayon dito.
Adto tas characteristic number 4. Ang pisikal nga kamatayon for the believer nagkahulugan kini og bag-ong unsa puloy-anan dito sa langit, a new home in heaven. Unsay gisulting Ginoong Jesucristo diha sa Juan 14. Gikan sa versikulo 1 ngadto sa 3. I will quote this in English. Let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go to prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. Now, mo turugutang Tumas. Kinis Tumas, gitawag nag doubting Thomas. Now, ang sigisulti diha sa John 14:5-6. Lord, we know not whither thou goest. Wa mi masayod asa ka paingon. And how could we know the way? Ano gisulti ni Tomas? Usas mga disipulo ni Ginoong Kristo. Unsay gitubag ni Ginoong Kristo niya? Ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Way makaadto sa amahan gawas kon pinaagi kanako. Now, ang pisikal nga kamatayon nagkahulugan kini og pag-angkon og usa ka manindot kayo nga bag-ong pulianan. A wonderful new home. Now, whatever your home may be here, ining kalibutan na, you will have a mansion gyud dito sa langit. Mansion. Kasabot pagkakunsay mansion, dili na pariha sa atong ordinaryong mga balay, atong gipuy-an, di na. Labaw pa. So, mao na, characteristic number 4. Anto tas characteristic number 5. Physical death, alang sa magtotoo ni Ginoong Jesucristo, nagkahulugan kini og paghuwat dito sa langit sa atong dayo na nga panulundon. It means waiting in heaven for our eternal inheritance. Unsay gisulti sa 1 Pedro 1:3 ngadto sa 5. In English, it says, Blessed be the God, even the Father of our Lord Jesus Christ, who, on the basis of His great mercy, has caused us to be born again to a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead, to an inheritance which is incorruptible and undefiled, and that fades not away, reserved in heaven for you, who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. That means, magahuwat kita in perfect happiness after death, alang sa atong panulundon for our inheritance. Just imagine that. Di ba ka batios pag kahinaminam niya na? If you are a believer, of course, kato lamang mga magtutuo nga naay doktrina, naay pulong sa Dios. Apan katong wala, dili sila mo kanang mubati nini. Dili sila mo sinati. Now, mao lagi ato na sadning isingit dinhi ang punto nga. Kung wa gyud tay gana, wa tay kainit, wa tay tinguha nga mo asinso atong kinabuhi. Kung buot kita unta
in talagunta nga maka kanang kinabuhi og with meaning ni kahulugan. No, wa man kay gana lagi sa pagtuon, wa kay pagpanumbaling. Mando sa Dios nga kita patunon siyang pulong. Dili lang kay sinimana, adlaw-adlaw. Mao ni kapila na to ni hatagig emphasis nga kini atong pagtuon sa pulong sa Dios, wa na ni undang, wa na ni pagkahuman, hangtod nga kita panguhaon na sa Dios, either physical death or rapture. Mao na kay mao man kini ang tugon sa Dios, so kita magasunod. Na nimo lagi kay it's a matter of choice. You see, natay kapilian kung buong tag mahimong mga mananaog na sunod ta, tuman ta unsay kabubuton, tuyo, plano sa Dios. Na di man nato ni makatunan kini iyang kabubuton, iyang plano, iyang tuyo nga negatibo ta ngadto sa pagtuon sa pulong sa Dios. Anhar man nato makatuni ang plano sa Dios atong kinabuhi diha sa pulong sa Dios nga atong pagatunan. Kasabot ka ba? Mao na ayo katinga, sige ko pangutan na, kasabot ka ba? Kaya kinahanglan man yung sabton na to. God is dead serious to His word, oy. Nili ni duwa-duwa na itong ihimo adlaw-adlaw. Nili ni sayon. Kay, you see, di ta makabuhat ni kunwa ang bala ang Espiritu Santo. Ato nagyud ning gihatag ang emphasis kanunay. Wa hinungdan kini atong gibuhat adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios kun wa ang Dios Espiritu Santo. Siya ang bugtong, the only mentor, teacher of truth. Dili kini nagayaw-yaw mo ay nagatudlo. Gigamit lang siya. He's just a mouthpiece. Galamiton ra siya. Bisag kinsang magtutuo nga nagapadayon gyud sa pagsibog sunan, ingon nga magtutuo, tuman gayud sa plano sa Dios din. Gamiton na siya sa Dios. You see? Ako'y katakos ni paggamit sa Diyos kanako sa sabwag, pagsangyaw sa maing malita sa kaluwasan o sa pagtudlo sa kamaturan. Ako'y katakos. I do not deserve it. I do not earn. I do not work for it. It's all grace. Ang grasya kanang tabon ka na to sa atong kinabuhi. Gikan itong igayon nga atong gidawat gituuhan sa Ginoong Kristo nga atong manuluwas hangtod ang atong katapusang pagginhawan ning kalibutan, hangtod kuhaon na ta physical death, I mean, or the rapture. Mao na ning atong pagkinabuhi. Again, it is a matter of choice. Gamito nato kining kaugalingong kabubuton, free will nga gihatag sa Dios kanato. Grasya gihapon tanawa. Ang tanan grasya. Bisag asa ka mulingi sa imong kinabuhi, grasya. Si grasya tanan. Wa gyud tay atua, kasabot ka. Mao na nga atong gihatagag kanang dakong gibugaton kini kay manungdanon kini bason ra makaamgo ang mga kaigsuon na nato nga wa gyoy pagtagad sa pagtuon sa pulong sa Dios. Wa man ta mamugos. Kinsa goy makapugos, di gani kapugos ang Dios. Ang ato ni igo lang tang unsa? Pagpadayag, pagpahayag sa kamatuoran, sa huna-huna sa Dios. Kay way makalabaw sa huna sa Dios. Ang atong huna-huna, waras unsa? Dili ka tandi sa huna-huna sa Dios, mga paagi sa Dios. Klaro man na diha sa Isaiah 55, Isaiah 55:8 and 9, klaro kayo.
Isuwat na diya sa mong notebook, karon din na makalimtan. Isaiah 55:8-9. Unsa gisulti diha? My thoughts are not your thoughts. My ways are not your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na. Besides, kini atong gitun-an nga pulong sa Dios, mao ni huna-huna ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinthians 2:16. Basaha po na suwat po na diya sa mong notebook. 1 Corinthians 2:16. Who can instruct us? But we have the mind of Christ. Huna-huna ni Ginoong Jesucristo. Just imagine, huna-huna sa Diyos, musuhod sa imong huna-huna. Huwag mo na imong gamiton sa imong pag-huna-huna. Unsay imong gawas. Unsay resulta. Musangpot ka na og Diyos nun nga mga buhat. Basta? Kung ang imo na puno lang sa pangunahuna ni kalibutan, kalibutanon, mga dautan, mga ngilad. Now, unsa may resulta sa imong buhat? Tungod ana ang mugawas, resulta mao naging tawahanon mga maayong buhat. Nana, tawahanon ng mga maayong buhat. Daigon ka na sa mga katawhan ng kalimutan na. The world will praise you. Okay? Mutahod ka nimo mo unsa? Mo hangad ka nimo, mutamod ka nimo kay nagbuhat kag maayo apan ka ng mga mayuha tawhanon ra. Nga kana sa tubangan sa Dios trapo nga baho alang sa Dios. Sabot ka? Nara ba na? Ay naana sa pulong sa Dios oy. Kinaklaruhan ka na. Filthy rags ang atong mga maayong buhat. Self-righteousness ra ka na. I hope na sabtan nimo. I hope na tuhog nimo kini atong ipasabot nimo. Okay? Padayon ta balik ta niadtong karakteristik. Mo to karakteristik number 5. Karon ato tas karakteristik number 6. Now, nag-ingon kini alang sa magtotoo ni Ginoong Jesucristo. Ang pisikal nga kamatayon hingpit kini nga pagka kanang amgo nga naay kinabuhing walay katapusan. Physical death is complete realization. Dili kay pagkamgo, dili pagkatinuod, pagkamatuod, pagkatimus sa kinabuhing walay katapusan. Diya sa John 10:28 sa gisulti. Ato maningi quote ganiha sa wa pa magsugod. Ang atong Ginoo nagaingon to those who believe in Him, sa gisulti niya. I give unto them eternal life. They shall never perish, neither shall anyone pluck them out of my hand. Na, wanay, maka kanang labni, wala na. Wala na makalabni, gikan sa kamot sa Dios. In fact, humanta, maluwas humanta mo dawat ni Ginoong Jesucristo, kita na himo ng personal, private property sa Dios. Sabtagi na. Human ka gitimbrihan, human kita gitimbrihan sa Ginoong kaning Diyos Espiritu Santo. That is the sealing ministry of God the Holy Spirit, signifying nga we are now the private property of God. Wa na makailog, makabawi o unsa, makasakmit, wala na. No one can pluck them out from my hand, matud pa sa Dios. Now, okay, ito the characteristic number 7. Nag-ingon kini nga ang kamatayon nagkahulugan sa magtutuo nga ang magtutuo, by the way, nagahuwat didto sa langit sa
resurrection. Death means the believer waits in heaven for the resurrection. Ang atong Ginoo spoke to Martha, inumdum ka? Dito sa lubnganan ni Lazaro. Si Ginoong Jesucristo nagasulti kaniya ni Martha. Martha, I am the resurrection and the life. He who believes in me shall live even if he dies. And whoever lives and believes in me will never die. Pagkaklaro niya na. Mao nagisulting Ginoong Jesucristo ni Martha. Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Siya nga magatuo kanako mabuhi bisan siya mamatay. Ug si kinsa man ang mabuhi ug magatuo kanako dili na gyud siya mamatay. Okay? Mo ni characteristic number 7. At tutas characteristic number 8. Ang kamatayon dili kini makapahimulag sa magtutuo gikan sa Dios. Death does not separate the believer from God. Dili. Kaya sa gisulti sa Roma 8:38 ngadto 39 sa in English, for I am persuaded that neither death nor life nor angels nor principalities nor things present, nor things to come, nor powers, nor height, nor depth, nor any other creature shall separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. Di man na Roma 8:38 So, 2 Corintios 5:8 again, we are absent from the body, but face to face with the Lord. Nan again, akong balikon, kadtong Revelation 21:4, God will wipe away all tears from their eyes. There will be no more suffering, no more sorrow, no more tears, no more crying, no more death, because the old things are passed away. Okay? Now, adto ta sa mga prinsipyo nga atong atong magamit alang sa mga buhi. Okay? Now, doon ay unom ka mga prinsipyo nga magamit to the living, yan itong mga buhi, to those who are left behind. Okay? Kinsa maning nang left behind? Mga tana ko nimo, kinsa maning nang hibilin human ang rapture? Magtotoo ba sila o di? Dili magtotoo. Unbelievers. Maoy mahibilin. So, alang kanimo dili magtotoo. If you're an unbeliever listening to this message, kinitong pagtuon, ikasubo ko sa pagsulti kanimo nga dili ka makaampil, di ka makauban niining pagsakaw sa simbahan. In the first place, dili man ka sakop sa simbahan, dili ka man simbahan. You have to make the first step, which is faith alone in Christ alone. Okay, niya mga unom ka mga prinsipyo nga magamit yan itong naibilin. Principle number 1. Ang kamatayon sa usa ka hinigugma or dear friend dili makaundang o makapahunong sa kasaysayan. Tinuon gyud. Ngano mang maundang man. It does not stop history. Life must go on. Life must continue for the living. Gusto? Padayon sila sa pagkinabuhi. On a principle number 1. Number 2. I hope nagasuwat kanini kay manungdanon kayo ni. Principle number 2, we cannot stop normal living tungod kay nga atong hinigugma, mga hinigugma
nangamatay man ug tuwa na sa langit. Dili kita makaundang sa normal nga panginabuhi tungod kay nga matay sila. Dili. Prinsipyo, ikatulong prinsipyo. Kinahanglan hinumduman nato nga kadtong atong mga hinigugma nga naunara ka nato ngadto sa langit have far greater blessing and happiness in heaven. Lampihan din nagyun tugkad wana di na ganin nimo mahulagway the greater blessing and happiness dito sa langit than we can ever know or experience niining kinabuhi. Dili na ikita ang kinanindutan nimong na sinatid din sa kalibutan. Dili ikita. Now, muna principle number 3. Ito sa prinsipyo ikaupat. Busa, dili kita kanang supak. We cannot resent others who seem to be having a good time. Dili ta makasupak, dili ta unsay to suko ta kay tuwa kadang pahimos na sila ilang labihan kalipay. They have a good time. Samtang kini sila nagabangutan, magulanon pa, naguol pag yun for lost loved ones. Bitaw ng mga unbeliever, makita nimo na ay mga hinigugma nilang mga matay o mamatay, magminatay gina sila. Kanang aguban gani, kita magyukog mga unbeliever nga mamatay. Unbelievers mamatay. Ang nahibilin mga unbelievers po. So katong nahibilin, makita nimo sa ilang pagminatay. Grabe kayo. As if man gyud sila hope. Okay? Bitaw na bersikulo niya na. They kanang nagabangutan sila. Nga man sila yung paglaom lagi. Na nga ang uban niya kanang lubog-lubog diha sa man nga luoy tanaw nimo ang di magtotoo nga mga matay. So, mauna ang prinsipyo nga kanang ikaupat nga prinsipyo. Di ta suko o mapungot ta nga kadtong nangamatay nga enjoy na sila, they have a good time, samtang kini silang mga di magtotoo nagabangutan pa. Okay? Principle number 5. Dili kita maka-demand sa atong mga higala nga kanang naiuban bitaw mo yun sila mutanaw sila sa uban nga murag malipayon sila bisan todo gikamatyan murag na sila gibati nga kanang katagbawan labi na mga magtotoo, of course. Now, ang punto ko din we cannot demand gikan sa atong mga higala nga muundang sila sa pagkinabuhi that they stop living o sila mo kanang salmot unta sila in perpetual mourning and grief. Kasabot ka ba? Watay katungod niya na Ano prinsipyo ikalima? Principle number 6. Well, din nila muna kita kutob kay murag ning lapas naman ta ato ning ipadayon ugma. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagpatinaw kanamo og dugang pang mga kamatuoran. Salamat o Diyos sa imong dugang pagpatinaw kanamo paklaro kanamo sa imong mga kabubuton og tuyo og plano. Salamat nining grasya kining tanan. Nining among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat sa Diyos na kami ugma nining dapita
Sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.